Ang C# usa ka programming language nga gidevelop sa Microsoft para sa .NET platform. Usa sab kini kag general programming language kung diin pwede magamit sa mga nagkalahi-lahi nga purpose. Pwede ta makabuhat og Windows desktop apps, web APIs, mobile apps, games ug daghan pa. Ang C# mudagan sab dili lang sa Windows environment pati na sab sa Mac OS ug Linux. Ang C# gidesign ni Anders Hejlsberg nga usa ka lead architect sa Microsoft. Ang pinakauna nga version niini nigawas ni adtong 2002 sa pangalan nga C# 1.0. Sukad niini daghan na og version nga nigawas ug ang pinakabag-o nga version ani naa na sa C# 10.0. Usa ka feature nga ginasupport sa C# ang OOP o Object Oriented Programming kung diin pwede ka mogamit og classes, interfaces, inheritance ug uban pang OOP elements. Statically typed sad kini, meaning na ay mga fixed set sa mga data types ang pwede gamiton sa C#. Daghan pa og ubang mga features ang C# nga atong mahibaluan sa mga mosunod pa nato nga mga lessons. Ubani ko ninyo og magpadayon kita sa pagtuon.